Manan. So sa kaawit. Kumusta kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan sa mga RMN drama, ilabid na cute sa handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong sugilanon. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, Kinsa Siya. Ay kasakit lang ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo, nalimtan mo na ako. Nangita kaglaing nilalang, huli ka na ko. Kinsa siya, nganong nagluyip ka. Kinsa siyang ipanggamong labaw pa ka na ko. Unsay alam wala ako. Wa man ako'y pagkulang kita. Pagkasakitan mo ang kagahapon ka. Ang kasaysayan sa tugmang puno sa pagmaya. Ug karon kami ngawang may hariring dughan. Sa'yo pang pagbuo ug ang pagsalig ko ay kasakit lang ay maoy gibalos ko. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ko. Nangita kaglaing nilalang huli ka na ko. Kinsa siya nganong nagluyip ka. Kinsa siyang gipanggamong labaw pa ka na ko. Unsay anak kaniya nga wala ako. Wa man ako'y pagkulang dito gyan kong tanan. Kinsa siya nganong nagluyip ka. Kinsa siyang ipanggamong labaw pa ka na ko. RMN Drama presents Handumanan So Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga usa ka OFW o kasamtangang nanimuyo sa Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Carla. Gamay na lang yun og kuwang, mapauli na ko. Og sa akong pagbalik dito sa Pilipinas, magpakasal na kita. Umalis ka tuman. Dong, promise. Last na gini na akong kontrata. Dili na ko mo extend. Mauman ka? Ikaw good? Nakapalit na ka sa cellphone nga imong giingon ako? Katong gusto nimong paliton? Nakapalit na. Kay imo mo kong ipadala kwarta. Maayo hinuon ko mauna. Happy ka na kitingali no? High-end na ang imong cellphone. Salamat ha. Ayaw pagpasalamat. Kalipay ko nga malipay ka usab. Sige ha, babay na. Kay maabot na ron taon-taon na ako mga amo. Magluto na ko alang sila pagkaon. I love you. I love you too. Bye. Ay, salamat. Apin akong nang luod pagkid na ako si Rudy. Kay taon-taon nga naputol ang among communication tungkol kinabisi ko sa trabaho.
Ug may mga bisita nga, niabot ang akong mga amo. May na lang, kay naamaaman ako. Nya, napadadaan ako og kwarta. Ug nakapalit kit siya sa di kay namin na yung cellphone. Are you really sure? You will not extend your contract? Yes, Papa. I already missed my family in the Philippines. And my fiancé is waiting marriage so soon when I get back there. Congratulations. Wish you all the best. Anak, welcome home. Ma! Di puti ka magmaayo, anak. Ay, way gawas-gawas pa. Aircon sad ang bahay sa akong mga amo. Unya, may sad ang mga pagkaon. Carla, Rudy, salamat nga niya kasab ni sugat sa akong pag-abot. natural. May mubugod nga. Di ko mo apil sa pagsugat ni mo. Unya na ka mo pagsulti, Rudy. Tabangi ko og diskarga sa mga bagahe ni Carla aron magapauli na kita og magapahuay na usab si Carla. Nakasiguro kong gikapoy ka sa imong biyahe, anak. Medyo kapoy kit pa. Pero okay ra, uy. Dili ka viral nga nakita ko kamo pagbalik. Carla, may nabantayan lagi ko ni Rudy. Saan sa man, ma? Sukat sa imong pag-abot. Tagsara kayo siyang muanhi sa bahay. Ug kung muanhi manggani, dili magdugay. Mula ka oras sabdayon. May trabaho ba ya si Rudy, ma? Nakasabot ra ko, ana. Surpresa, ha? Ha? Unsay surpresahon? Ay mo surprise attack gug ka sa iyang gitrabahoan. Oh. Ngayon nang lit ka mag-anhi. Wa ka ba di malipay nga gianiti ka? Aron makapanuri ta? Wa ko malipay. Nakasabot ka? Sa sunod, huwata nga ako'y muadtos inyo. Dili kay mukalit-kalit kag tunga dinis akong trabuan. Samukan mo eh. Besh, hilo mo eh. Gisakitan lang ko sa nahimong reaksyon ni Rudy. Imbis malipay siya nga ako siyang ato siyang trabahoan. Nasuko na maninuon. Gisagitan pa ko niya. Tingali nga tamingan ka lang, nagisapot siya. Ug ikay may napahungawan. Pasensyain na lang, good. Gisapot pa to. Monit man Kung makarealize to nga nasayop siya, mga itog pasaylo nimo. Pasensya ka na ha. Gisapot lang yun niya itong higayon na. Di ko tuyo nga. Masigitan ka. Kaumsat good. Sorry, sad. Kalit-kalit ang akong pag-agto. Dili na ito mausap. Kung maato magkadi ko rin mo, magpahipahugit ko. Roddy, may problema ba? Roddy, nangutan ako. May problema ba? Sige. Muadto na ko. Di na ako magdugay ha. Dili pa gani kadugay ni abot. Mula ka ganasad? May nalimtan ko sa trabuan. Kuhaon ko una. Mubalik ko sa trabuan. Dili na matawag ugma na lang? Dili mahimo. Kinahanglan nga ako ginikuhaon karon. Kaya unsa man kay imong nalimtan? Basta kay doon ako nalimtan. Kasama ko eh. Dagang pangutana. Rudy. Carla, maayo kay nagmata ka pa. May pakigsultihan si Papa mo nimo.
May tungod sa unsa man mo. Atua lang sa gawas. Tuwa siya sa sala, nagpaabot nimo. Sige ma, magawas ko din sa kwarto. Atuon ko si Papa. Kuyawan mo sa tagunsay. Tuyo ni Papa, uy. Angay kagad dito ang mahadlok. Ha? Kumusta ang iyong plano ni Rudy nga magpakasal? Wa pa mi makasulti pagbalik ni Rudy, may tumid anak pa. Medyo na busy lang. Pero sige lang, sa sunod na mo pa nakita, ako na siyang hisgutan. Dili na kinahanglan. Tungod kay dili na kumusugot. Pa, nga dili ka naman masugot. Nga ni okay ka naman, di ba? Huwag ka naman pagsubak naman ni Rudy. Tungod kay gitonto ka lang niyang tawhana. Dili na tinuod. Mo na tinuod. Amahan ko nimo. Kung doon na may mas labawng sakitan, ako. Si mama nimo. Dili kami makatugot na binuangan ka lang. Nga magmata ka lagbuntag. Busa samtang sayo pa. Buwagi ka tong tawhana. Doon ay laing uyab si Rudy. Pasaylo ako. Tinudang sulti ni Papa nimo. Duha ka mo sa akong kinabuhi. Duha ka mo nga akong uyab. Ayok ka! Carla! Nananay mo manin ako, ha, Rudy? Ngano? Human sa tanan kong gibuhat para ni mo. Para na to! Di mo kong gipasakitan. Di ko tuyo nga pasakitan di ka. Basta kanyang tabo lang. Natintal ko. Kinsa siya? Kinsa siya? Nakailam ako! Si Marley, ang imong igagaw. Si Marley? Oh. Siya manggod. Una-unahon kayo. Mao nga, natintal ko. Ginoo ko. Pero Carla, ikaw ang akong mahal. Ikaw ang akong pakaslan. Dili siya. Wa na'y kasal nga mahita po. Tungod kay dili na ko. Carla. Dili ka agay sa akong pagmahal. Tungod kay baboy ka. Baboy ka! Carla. Mabuhat na. Dili na ko nimo. Kanugod sa mga tuig akong giusika na lang nimo. Kanindot ta sa akong mga plano alang natong duha. Pero imo lang giguba. Nagtuo kong himaya na mo ay nagpaabot na ito nining akong magbalik. Pero kasakit lang di ay. Magbuwag ta! Mao'y kibalusong mo sa akong pagsilayo, nalimtan mo na ako. Nagabuwag yung Mr. Rudy. Nagsili siya balik-balik sa amo aron makikulit. Gisakitan ko. Pero, wa na. Gitapos ko na gid ang tanan alang namo. Aron ko mahikalimot sa masakit kong kasinatian sa gugma. Nilarga na lang ko og balik sa laing nasod. Og, tuan na lang sa langit ang nasayod sa tanan kung unsa may iyang gimbutan. Inyong magtatampo, Carla.